Hoy, naon sa man ka? Te, Ah, nagproblema ko ba? Mugapo pa ko? Dugay na katubag ko murag di naman tinuwi puruhan kay gusto ko magwapo ko ba kay kasagaran pag pagwapo ko ng paborito kay mahal kayo. sayon rana. Sabi buhaton ako te. Mutapad ka sa pangit pa sa imuha. Ah, Dugay na ba ka ng isda? oo. Mga pila na katuig? Napulo na ka tuig. Adugaya na mo ng isda oy. Naagi na buga ka na madagko kay mga balod. Yawa na ni musdi. Wa ka kulbay sa dagat? Kanang balod. Kinaon ako na. Ako pa rin mo. Ana jud kag mga kanang dagko kay balod. Ya, daghan pag kuha. Oh, Daghan pila pud kuha nimo? napulo ka kilo. Napulo ka kilo ang makuha. Dako tingay imong bangka. Mao di ay napulo ka kilo. Di ba sa dalog? Ako nga imagine ba kulbaan ang managat dayo eh. Wala lagi na sa mo. Anad na lagi na. Anad na mo ana? Yawa di yun. Nakay pang tanong sa mo ni kalimot ko. Kani? Gusto mo makatubag bukaan eh. Sa dugay ni mong panagat. Akong pautan na sa mo ba? Na isda matulog? Ambot pre, wala man ko nakakita isda. Nagdalag ulan pre. Hoy, naon sa man ka? Napay problema ti. Kaman. Dako kay kong problema lagi. Ano di ay? Kuan ba ka ng ang akong uya ba? Mangayo magka ng mahalon karong anniversary na mo. Patay na. Mahal kayong pangayo ti. Isa din pangayo. Di na ko makaya gani. Mangguol kayo gabi pa ko naguol. Naon sa day ka? Mga gani naguol gani ko. Ang iyang pangayoon ba kay ka ng diamond? Sayon rana. Ha? Sayon rana. Siyempre? Nakisolusyon ti? Oo. Tabangan ko ni mo ti? Oh, Ay salamat kayo. Unsa may ihatag na ko ti? baraha.